Hi guys, may buntag. So ngayon guys ay mga tumikhinguog. Tawag sa tata gahapon nga mga tumikhinguog nya. Ako si Alan o si Mimi nya kani si Riluna. Nani siya ibuhaton nga project dito sa iyang classmate ng dito ra sa Talisayan. Ito naman. Hindi ako nila sinama. Hindi siya uban guys, kaya na siya ikuan project. Kailangan kumanon kay bakasyon na cleared na clearance. Hindi mapirmahan ng clearance hindi ma-clear ng ilang mga project. Unang isang Sabado wato nila grouping man sila. Grouping nga school class kani nga. One project. School class School class. Tanan kami tanan. Grouping tanan. ay kamot tanan lugar Sa ako Pilipino magin. Lugar kita wala. gusto man mo sa eskwelahan lugar mo karon Sa balay do classmate. baon na siya pansit kanton guys. Kanton rayang pamahaw ay paniudto Agwa man na pilido sa classmate na. na mabilin ko karon pinamigay ko sa motor Agwa man na pilido sa classmate na. dito sa hospital parintir na siguro ako aburot parintir na siguro Ba nag-reunion kita sa Manila. lahis na sila nga ako nag-review sa Manila malabang na lang po niya guys kung sabi na ni Pai ko ni Tata ito mo nagkanaman po niya kanina kami mga ginakukuan ito prank na kanina nag-usap kasi tawag ginabuntag mga tuwan kaya aron isa siya magtuwan mahay among sabot na ito namin sa Indonesia pagtapos asa na ito nibili ng motor pwede rin nibili na chacha Tubos katukuan dito sa Manila. ay bili na natin ito sipte Tiptik. Dagan mo bili. Talisayan na nila may bili na mong motor guys kay kung napay lisensya pwede naman ng tabag motor kay registrado ka maning motor kay lisensya ang bilid sa kator di sa sama kuan Wala tayo. Baka may nagdala rin. di sa ka madala-dala nami sa bugdang nag-agi guys daot ang dalan dire pero di man hinon ulan dili danlog bangag-bangag lang ning dalan din guys sinaw gid siya mag-ulan Na sa tatay di himutang ginawa rin ni Gagi. ha Di siya pa ginawa. Talo bitaw ta. Kanal ito na niyo. Siyalog iba. Kapit niya siya kanal. sampo na unsa Ano na bigot mo sila? Isa daw? Skuti kinotay. Isa? Skuti kinotay. Isa na? Isa na? Bigot mo na. naipit si Mimi plaster sad si Mimi agoy oh Ako na kaya ito siil. hawi na kay mo tiil awon sad Tindog. ipatindog din na nimo siya arang-arang na dani guys kay di na kay bangag-bangag Dani og dito sa ubos ay dito dito sa ubos na ito ubos bitaw. Nung domingo na. napatay dani bangag-bangag guys Dito ulan. di pa gid ni mao Simugan mo sa dito. buyod ay buyod oh. Ito na ba? Gili ko pagkagabi ko gawin mo. Alap na
Ay, nakalingkawas ra gyud guys. Siminto na gyud guys. Nakalingkawas ra gyud. Video ni video. Kami tindalan tani guys. Delikado ang dalan tani na sugat. Balas na din. Ikaw ba gagaliguan yun na din eh? Kahit ano sa to hapon mo. Dagi ko nagtanawagin sa ubos dito. Basta gikan. Dito rin. Dito rin. Ayan guys, na sila dani ni Tata sa detention. Ay, bago pa mo. Hi guys! Di siya guban? Ano man? Ha? Bakit sa uban? Hindi lang. Guys? Ay, pa sila lang inuman ang puling ba sila walan? Ang sa project. Saan ba? Saan project? Sabi na project nga kuhan. Si Lilo na. Ako lagi sila project. Chichiyo ka na. Ha? Ay na. Maglipunan rami guys. Kay dili aircon lang. Wala lang din. Pagkuhan. Pag Ay lang. Ay na. Marami sa lipunan guys, si Rilona way. Nanay. Nanay. Nauban ningon si Rilona nga way plano. Maigo, bitaran? Sadak lang sadak. Sabat. Ay, sabat. Hindi magay na panood. Upload. Ano nagbaw na magpatsit kanton mi. Ay, Mimi nagbaw na magpatsit kanton. Si Rilona nga walay plano o makuban. Ano nagsalta ka lang. Para doon sila nga wala. Taga mga nagkuhan sa project. Kasi makapang ko sila niya sa apon. Ako pa masikaha lang. Impas yung magawa. Ikaw, trap. Ano yung sila gina na? Sikta lagi. Sikta lagi na. Ang bilang project kanton din din. Nagbaw na magka-project kanton din nga. Ano po, sa lilia ko, ano sa sikta? Masakay may tricycle guys. Kay layo man kayo ni unong ambas. Ito na ni. Oh, bawal na siya. Bawal na siya magunong diring kapita. Marami sakay may tricycle. Pahingon sa Jollibee. Tricycle dili, tricycle. Tricycle. Jollibee. Ah, Jollibee. Jollibee. Dapat sila rin. Bata tayo. Huwag mga bata tayo. Tita. Jane, wala dito ng videos, Jane. Meron daw, liquid. Kalaag. Kalaag ang gamay nga bata. Nakalaag. Agoy, nakalaag ang bata nga gamay. Hadlok may akuan sa Jollibee kay bukid na mga buwan. Wala daw, wala daw. Kasi lang guys. Dua ka pamilya ni guys. Sa taas mi guys kay walay space sa ubos. Plaster na mga bata dia guys. Kasi Isaiah, ate guys, si
Chichi, si MJ, si Yasmini, si nanay nag-awit sa bata, si tatay. Una na ang among order guys. So amo na ning isa ka dito sa taas. Kay dito man mi sa taas na kuan kay wala na may space din sa silong. O salamat kayo ma'am from Norway sa imong pa-Jollibee sa amoa. Daghang kayong salamat. Na ng mga kuan abot na ang among gi-order. Nagplastar na sila nagpangingkod guys. Kuan may kalamisa tulo kay di man mausa sa isa kalamisa. Munang gitulo may kalamisa. Nagpray na din si Queenie anak yar mga una. Ay suko ka diyan. Kusog kay sounds na ni sa taas guys. Munang pasensya na mo. Voice over lang. Kaya sound kusog magkayong sounds nila na ni Jollibee. So banat na sa basan at naghamal guys. Nag-Jollibee ang mga person. Salamat ma'am from Norway sa imong pa-Jollibee sa amoa. Daghang kayong salamat. Yeah.
Mana mo pangaon guys, magsakay na po may tricycle kay bayngon may giisano. Kay magpalit ni og butas dito, then mag-grocery po din si tata. Kay palitan si Mimi og si MG, si Queenie, si Chichi og butas. At dito may magtanaw sa Gaisano og naaba dito. Kay dito may magpalit. Sakay na may tricycle ani guys. Isa may ka kuan. Isa ka tricycle. Ayun na ta sa Gaisano Mall guys, sa Hingoog City. Gaisano sa Hingoog ni guys. Nata din karon maglaraw-laraw. Ulat me ha, pagambak me. Mata ang hindi nga boss sa tinta. Jing, gulit ka papa ni mo, Jing Kaong. Naman, Jing mo. Nagsakay ka sa nagdagan, nagdan, Jing. Magmata na sa din eh. Wala sila ate. Uy! Nawala sila ate. Wala sila ate. Tumoy daw, tumoy. Wala saan dapat ang dinaanan. Pero silong. Tabang pa. Nun sa Jing. Kasi tabang pa. Nagpalitan. Ha? Asa mga bata lang?
Og humana dahil may pamalit na guys. So nanggawas na din mi kay wala may butas sa kuan. Guys no nga sukod ni MG ug ni Mimi. Mga dagko man ang nadadto. So dito mi sa kuan magpalit dito sa mga Muslim dito sa sulod sa merkado. So dito may magpalit guys kay na dito daghan. So manggawas na din mi guys kay wala man dani. Manami pamalitanan guys. Wala na mga bata naka kuan dito sa dulaanan kay murag kaulanon na. Magsakay na mi og tricycle. Kana okay na siya. Okay me? Alawan. Okay. Oh, kana na. Imo jing. 29 siguro. Ana. Kani imo jing oh. Ni isa jing. Allowance daan. Karon. Yan naman siya ni Dati. Atin sinahan yun yan. Ano yung mga itom siyo? Ay, kaya ko dyan lang. Ani mas tako man. Kani tao, igom ni Chichi tao. Yan na lagi. Duro ano nakakuha na 6. Ula ra ilaha. Kung ni. Parehar sila dua. Parang Different color, ha? oh, different color ko no. Different color ko no. Ana okay na siya. Wala kaya masulod sa sulapin. Kali si Tilday. Ano lang sana dai. Hingog terminal guys. Pwede guys, hindi mo papakino. Nami guys. Naghapit po daig may sa merkado sa Talisayan guys kay nagpalit mi og pan daw nang snack po dain mi. Daw nagpalit po dain ko og isda. Dani mi sa Bikiri bago ni nga Bikiri dinhi sa Talisayan guys sa baningalan nga Bikiri. Wala na ko nakuan kung si pangalan na ni nga Bikiri guys. Nagpalit si tata og 2 ka litro. Dayon pan dayon si Alan og si Richard to pa sa atbang. May hapon so nakauli na mi guys. Ya, naara ang ipamalit. Yay! Ara, nagpalitan sila na yan, guys. Hindi ako napita na si Mami Tata. Ay, si Mami Tata pala. Akong buta. Yung ma'am. Diba? May ang butas. Hala na iwan-awan, guys. Ara. Yan. Joy, naipana ni Joy ah. Mars, guys. Naapoy kuan para pang balon-balon ni nini ug kang langlang. Og naapod Diyos. juice para balon. So napoy isda 2 ka kilo ang kulit. Naapod Jinay pan. Jinay pan Joy ah. Napakwan niya. Wala sa plato mi di. Tingnan to si Mama si Jimmy. Plato. Bali 100 yung pan nga akong ipalit guys. Taga na to si Joy. Pero maka-snack po yan. Terbante. Joya, pan Joya. Nani? Nani? Ako. Okay.
Dali sad ang mga bata. Isan ginanani na. Gusto pa patigsa kaya itong kuha na kaya nagdali man me. No, salamat. Kaya basig mag-ulan. Kaunan. Naratanan ma'am, daghang kayong salamat na pilang ginamos. Daghang kayong salamat ma'am from Norway. Daghang kayong salamat sa imong share nga blessing namo ni tata. Daghang kayong salamat ma'am sa mga blessing na mong nadawat sa mong pagkuan. Suri-suri dito sa Mo. Gaisano. Malingaw to ng mga bata. Bisag wa sila nakakuan. Sige sila magandagan dito. Thank you, ma'am, sa butas. Wala na mos lagi pasakay-sakay atong kuan kay murag kaulanon niya nagdali na lang din ni kay nabi bata. Iko nga sa sunod na lang kung kuan makadto kita dito nga magkuan kay gusto silag sakay atong say ngalan na to? Kuan. Itong dinosaur. Kabayo. Oh. Kabayo ko na. Nara juice. Taji ba? Donut. Kabayo ko na. Donut. Kayong salamat ma'am sa tanan-tanan nga nag-share sa blessing. Daghan kayong salamat sa inyo tanan guys. Sa mga solid supporters, sa mga solid viewer. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Tanan. Salamat, ma'am, sa butas. Hi guys, maing hapon. Mayo kayong tempo guys no, wala nang ulan naghapon. Anilang pasa ni Alan. Yang gihalingan dani. Wala pa ko nakapangabuno guys. Hindi. Halingan niya daw naglampas-lampas po siya. Di pa kay gid siya siga kay buhi pa man ang sagbot. Di pa kay siya siga agalingan. Ako pa nang basukan ugma guys, ang hanap ko na abunuhan. Si bangaga ang iring. Tuloy-tuloy na ni init guys. Tuloy-tuloy na ni init. Tuloy-tuloy. Lutyahan po nila ni sauna. Manang dagang kay lutyahan na nuro. Lutyahan nila ni sauna nagbalanghuyan mo nang may daghan lutya. Labong lang sagbot guys. Lighter di kay kalingan ako tutun sinilhig di. Lighter. Kalingan ako tutun sinilhig. Naghalingan na guys ang mga sinilhig kay uga naman. May gining dili magsagod sunog ulan kay kauga siya. Gahapon nag-init daw, ganina nag-init. Na siya na siya atong gihalingan ang mga sinilhig na guys. Puwa kay ang kuan guys, init na gini ha kay tanawa ang saupanan. Puwa-puwa lang lagi. Manang tuloy-tuloy na gini init guys. Akong baboy ng sibangag na ko na mahog, naghumol pa kog bahog.